Igsuon kung naka-experience ka o mga pagdaog-daog, pagbiay-biay, o tanang matang sa mga pagdaot sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon, sa imong pagsunod ngadto sa Dios, padayon lang igsuon ug ayaw gayon paapekto ni ana. Dako ang ganti nga giandam ang Dios alang kanimo kung ikaw mo padayon ni ana, kung dili ka mo surrender igsuon. Padayon lang igsuon tud kay ang Dios nagtan-aw kanimo. Ang Dios nasayod sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna. Adunay Dios igsuon nga maoy mo protect kanimo, maoy mo balos sa kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong isikataw ug ngadto sa Ginoo. Mateo 5 versikulo 11. Bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Muna igsuon bulahan ka kung gidaog-daog ka ug ibiay-biay ka sa imong pag-alagad o sa imong pagsunod ngadto sa Dios. Tud kay ang Dios igsuon mahimuot gid kanimo ug dako ang ganti nga giandam ang Dios alang kanimo. Padayon lang igsuon sa imong pag-alagad nga matinud-anon ngadto sa Ginoo tud kay ang Dios mahimuot gayud kanimo. Amen. God bless sa tanan.